Sa mga mahilig og ukay-ukay no, ayaw mo kalain sa kuha ha. Mo share lang ko sa inyo ha og unsay akong nahibalan. No, nara po na ninyo man kung i-take ninyo or dili. Ana ba? So ako anang gudta ka ng ayaw din mo mang-judge so unsa. Basta i-share lang nako ni. Pakita na ko sa inyo ha. Kana nga kuan, kana nga area, mo na din ha labayanan og kanang mga sanina. Ibutang yung mga sanina din ha. Dayon kwaon nangahulog ganing uban o puno na kayo ba. So mao nay ipanghatag pud na kwaon na nila din ha or kaya ibaligya ba ng uban ana no. So example ang katong ng nimpanaw ang kuan ginikanan sa kuang Paris. So ang ilang mga sanina among ipamutang og mga plastic bag kana mga kaninana nga silupin kita mo na silupin. O dayon among isulod din ha. Kana siya din ha. Oh. Dahil napokoy kaila diri. Napokoy kaila diri mga kananay nga ang mga sanina pod sa iyahang kuan nga katong ning panaw ba na. Wala gipang labhi gikan sa hospital. Ng mga gamit sa iyang kuan. Iyang gisulod silupin diretso. Gilunod din ha. Nakahuna-huna lang gud pug ko nga. Sus. Paita no? Kani pong hilig ka ita sa Pilipinas ug mamalit kay lagi ang ukay-ukay branded kay gikan sa lain nga nasud. Malipay di po kay tam kananay no. So advice lang po din ako. Kung mamalit bitaw mo ukay-ukay, lapuai gyud ninyo inini tubig or kaya labhi gyud ninyo ba? Ug tarong ba? Ayaw ninyo kanang pagpalit bitaw ninyo din dili bitaw ninyo labhan din. Suoton bitaw ninyo diretso. Ayaw. Labhi gyud ninyo. Maura gyud na akong makuan, ma-advise. Kung mahimo, lapuay gininit. Oo. Kay mao gyud na diri ang kuan kay makaanag ko nga paita kayo kanang wala nakabalo ba kay sa una mga kananay trabaho bi pud nako na nga maadto kog ukay-ukayan niya pag makapalit ko suot diretso. Wala laba. Oo nya makakuan mo nang kuan baho inig abri ninyo bitaw palit na di ba isog kay kuan mga medisina na mangud nagiutang sa ninaan na labhin ninyo ha more gyud na akong ikuan ninyo kay sus Ginoo ko wa ta kabalo unsay mga adyo ta kabalo mga kananay ug unsay naa anang kuan diha anang tag-iya anang kuan nay uban limpyada nay uban way oras. Oh, bahala na. Importante nga, nalabay na nila. Panglabay, manggod na good. Nana, panglabay, butang dira. Pag uabot Pilipinas, mahal ka ayo. Nya, dirigi, panglabay ra. Nana. So, maura na ako i-share ninyo mga kananay, no? Nga, mamalit og ukay-ukay, limpyuhin ninyo, labhin ninyo daan. Amping mo kanunay, ha? Tayon, maura gina. Basta, amping lang yun mo kanunay. Kay, ang health mo ay importante kayo.